Sa laing balita, gipahigayon sa Danao City Government ang tax awareness campaign sa kabarangayan aron padayon nga maedukar ang katawhan sa importansya sa buhis ug sa hustong pagbayad niini. Aniya ang report. Padayon ang information drive sa City Treasury Office isip kabahin sa selebrasyon sa Tax Awareness Month. Matod sa maong opisina, nabisita na ang 39 ka barangay ug padayon pa kini nga tapuson sa Barangay Suba, Ibo ug Santa Rosa. Gipasiugda sa ang diskusyon sa pagbayad sa buhis sa hustong oras uban ang 10% o 20% discount alang sa advance payments. Gipasabot usab nga ang buhis mao'y nagpundo sa mga programa o proyekto sa dakbayan. Lakip ang General Fund alang sa infrastruktura o Special Education Fund para sa educational facilities o DepEd projects. Anausab ang tax amnesty para sa mga adunay wala mabayri nga buhis nga walay penalty gikan sa una ug ikaduhang quarter sa 2024 paatras. Sa Danao City Government, ang transparency ug aktibong partisipasyon sa katawhan nagpabiling lig-on nga pundasyon sa padayon nga paglambo sa dakbayan.